Daghana nag-vlogger nun sa? Mga silingan na mo ba kay puro na sila vlogger. Ako kay ganahan sa kong mahimong vlogger pero asa ko magsugod. Kanang masikat din ko ba? Pero imposible ya sa masikat ko dayon ay dapat maginahinay man ka sa nya tabangan ka sa mitang mo guro na. Pero nindot ta jud himong vlogger ay pag vlogger na lang ka ako sa. Na ko tips mo ganahan jud ka mag-vlogger. Na sa tips unsa man ka kalang bansay na kay kabalo na tips sa los nimo dams Ganahan mo ka mag-vlogger. ganahan lagi ko pero kalang mga tips nimo ay sus karaan na mga Ladi ka na mao hindi mo to tips Ganahan mo jud ka mag-vlogger. Kamo ganahan lagi dayon posible sa musikat dayon oy di ba ka ganiti ka tips. ikaw kanang usa ka kanang mong vlogger ka di ko musikat dayon oy kanang maginahinay managod maila na ka sa mga tao mo na di kay sikat dayon sibiya sa musikat dayon Lagi ka dayon lagi. Kay ambungan ka nya. Naabog kay nya dayon musika imong niluto dito Kwanti ra nagluto. ay nga dayon niluto dito day ay. Tundo na tayo. wow tay tips kala viral Dili. sa day Panguyab og vlogger pod nga sikat. Uh-oh. nya Igabot nimo og 100k. Buwag gida yun. Oh my No, God. panguyab og vlogger nga sikat. Unya human buwag gida nagabot og 100k. Mao ra na solusyon. Okay? Ano ha? Naunaan nagmayo kung gusto ka og vlogger kaya kung niluto nito. manguyab ko ng vlogger ng sikat nya igabot og 100k buwagan din sakto sad siya A few minutes later. Asa man? Aka na siya? Wala. Gopago naman. ay Wala Uy. ko ingon nimo. Sikat Uy. nga vlogger ba? ay vlogger Ayo, siya ayo. Dili na ay. Gamay Uy. pagay kayo kung... Sikat kayo ni daghang kay magpa-picture ani. ay ito million ang followers Oh ano my ito God. Sa doy, 2 million i-plus pa sa niya. 1.1 pa dyan. Ambol kayo, Dyan mga Mix ambol. TV ba? Ah, Apo nya. ko itong lain nga page na Mr. Lagan. Kasang iba daghang ka vlogger. oh kailangan ko mag-vlogger Pag-gifting to each other sa mga kamlak. sige sige salamat kayo Sige. Balik lang dere. hi Saryo di ay. Gisa Mr. Lagan. Mm. Iki. ano lang ganahan ko Ha? ano lang ganahan ko nya Buhiin na lang ang gamot eh. Kay maiko ko ba? Murtag na oh. Ano? ay Murtag coffee. oo ko'y pakyan na Blanca o kanang una pa lang tika nakitaan ka ng Black. love na mga tika eh Magaling kang kupal ka. ibog na ko nimo ba sa una pa manggod dugera Naka-follow de kanako dai. katong duha katong Janwa Mix TV nga 1.1 followers nimo nya o katong Mr. Lagan nga 456k followers naka-follow na ko ato nya dito ka na available ka Available man. Ngano di ay? kanang way uyab way asawa ano ba Oo. 100% single o 100% Virgo. Virgo ba? ano ang gad siya kanang pwede Ikaw? ako kay wala ko uyab ban na nya Grabe sa kagwapa ni Mula jud kay uyab wala jud bana. okay liwat man tika ko niya ita ka ng love na kayo tika ka ng ato sa tagto na Ha? kita na Ha? kita na diba? Kita na nga. kita na Ha? Asa man ta? ano ta dre sa kalibunan Ala, dali abot. 2 hours later. Grabe ha pa nimo. Paak man largo ma pag ganito meron pa ganito nang kita nya sortiha sa nako guwapa kay ka ba. Di na ko maghago og kanang panguyab ba. Sa silan chula largo ay. nya babe na kang tawagan na Ha? babe na So babe, kita na biya kita asin ka lang mag-uyab na tanduha ba gaya easy oy ha? uyab na ta kinamin na hitabo na to di uyab na ta Uyab na ta. uyab na tanduha nya imong cellphone be Ano naman? basta ko alang imong cellphone May picture ta? basta ko alang Oo. kanang i-open imong page be sige na I-open. i-open niya dayon ipailaila ko nga uyab ko nimo ba
Mag-video ta. Mag-video ka. Pwede sa mag-live kayo na eh. Ipa-follow sa nila akong page. Sige na. Oo. Katong Gisa White nga gabraba o gapanti blue color. Sige. Mag-live ta. Video lang, oy. Para ka nang, kasi gamay ra ang viewers sa live ron ba, kay tingkatug man gud niya. Video lang niya, ako lang i-upload sa akong page. Katong duha ka page ha, katong Janwa Mix TV, katong 1.1 million nimo o katong 450. Sige. Hi guys, ako na yung huyab guys. Ako si Gisa White. Katong gabraw go panty ha, katong kulay blue. Palihog og subs ay followers. Palihog og follow. Ay para madagdag tong followers ya dayon sa kuan na ko sa YouTube na ko. Palihog sa ko kanang subscribe guys. Kuan sa guys kanang pila to ko ani. Nasa mga 20 pa to ka subscriber guys. Please lang guys. Sa mo YouTube, Gisa Puti. Lahi mo to sa page Gisa White. Gisa Guys, White. please lang guys. Thank you kayo guys. Tari. Iya ko uyab guys. Dagka-uyab ni karon lang guys. Love kay ko niya guys. Basta guys kanang palihog og follow guys ha. Thank you so much guys. I love you so much. Bye. Ako na i-upload. Upload na nimo. Upload na ako. Picture sa tag-anang sweet kay ba mga tag-uyab. Ay uyab jud day, uyab. Oo, sige. 1, 2, 3. Picture ko kay i-post mo kon nga akong uyab nga. Guwapa, sexy. I-follow sa Gisa White ha. Okay. Sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mana? Ako na i-post sa akong page at dumaya. Akong i-post itong nga my one and only. Thank you. Only. Ano rin pa? Tara! Libre ni mo ha? Oo. Libre ni mo? 2,000 years later. Yes! 100k followers na ko. Babe. Babe. Uh-oh. Uy. Hi, babe. Uy, wala naman kaning chat na ko. Uy, morning ari na lang dyan ko. Kay, gimingaw kay kunin mo. Iwan na dyan kay paramdam ba? Noon sa man siya ay. Okay ra ka? Uh-oh. Ay, nang Casey. Wala na ka sa modron. Ako sa mundo. Kumusta naman ka? Wala dyan kay paramdam na ko. Baka Ay, bigay. okay ako, promise. Okay ra ko. Salamat. Ngayon naman naman ka-chat na ko. Busy. Busy. Uy, adoy ko. Kanang, babe, congrats kaya 100k na dyan ka ba? Proud kay kunin mo ba kay kanang, Salamat. proud kay kunin mo kay Robby, pila pa lang kaadlaw. Pila pa lang kaadlaw ganin ha? 100k na ka. 1 week. Oo, 1 week pa lang, 100,000. Uy, grabe ako sa una na nga. Pila ka buwan, hapit mo, may tuig pa mga grutosa ko ng 100k, pero muhag, ikuha rin mo 1 week. Uy, di ba, congrats kay Viva, babe. Don't touch me. Thank you. Nahina man ko, babe, ng alcohol, magani ko. Bitaw ka lang. Makigbuwag na ko. Ha? Makigbuwag na ko. Ano Ano ka nang napulaan ako ni mo ba? Oh my God. Ano, pulaan ka na ako. 1 week pa gani ito? Basta dili na ko ganahan ni mo. Kaya na mo gaya sahay ka ng ludon ko. Nga sahay kay sana di na ko basta di ko ganahan ni mo. Grabe ha. Direct to the point, di ko ganahan ni mo. Mana? Uh-oh. Grabe ha, good makibuwag na kadayan ako. Timing pa jud kayo nga nagkarong adlaw nag 100,000 ka mag-celebrate man lang ta. Ay, salamat. Okay ray. Kung ako ray bala mag-celebrate niya. Naka-earn naman sa gusto akong page. Good niya. Dako po siya ba? Dako kong guglaho mga 80k niya sa YouTube kay nasa mga 60k. Uy, congrats jud kayo gid. Salamat. Celebrate ka na. Kaya pakuan ka na, pakaon ka na. Kaon ka Ay, dili. na. Ako ra kay mo ato ko dito sa mag-shopping ko. Grabe yan. Sure, klaro na ito ba nag-joke ka, babe? Ayaw lagi ko ikapa. Sangtang ko eh. Nag-joke ka siguro ka ba kay grabe sad mura magkanta ni Imelda Papi na atong relasyon nga kanang isang linggong pag-ibig. Lagi, pasensya kayo ha. Isang linggong pag-ibig atong relasyon, Jis. Lunes. Balik. Mura naman isang linggong pag-ibig atong relasyon, babe, Jis, ha? Lunes. Nang tayo nagkilala.
Martes nang tayo ay muling magkita. Merkoles nagtapat ka. Webes ay ibigin kita. Biyernes ay puno ng pagmamahalan. Mga puso mga awitan. Sabado ay biglang nakatampuhan. At pagsapit ng linggo, hiliw ako'y iiwan. Ako'y bilis ng iyong pagdating. Napasensya ko pero dako na sa tani. Bilis mo'y sasangkay, bilis niya. Dako na tani. Nakailaw ko kay matigay kang tingog. Ano, narinig ka Jisa? Sige Jisa. Uli na lang ko. Salamat na lang sa tanan.